Maayong adlaw. Welcome na pod sa atong makapukaw hunahuna nga episode sa Baruganan. Diin atong hisgutan ang mga isyong pampolitika ug isyu sa katilingban. Karon nga episode atong tukion ang init nga mga isyu nga nahimo daw kuno state witness si ex House Speaker Martin Romualdez sa flood control issue. Tinuod ba nga pagpalimpyo lang ni sa imahe sa administrasyon o naabay lalom nga rason sa likod niini? Tara, kuyogi mi sa pagpasabot og pagbarog sa tinuod. Kay diri sa baruganan, ang tingog sa masa mao ang tingog sa kamatuoran. Og makauban na pud nato karon si Ma'am Ruth og si Sir Joel. Sir, Ma'am, maayong adlaw sa ninyo. Hi! Maayong adlaw kaninyo tanan o kanatong tanan. Maayong gabi kung asa man mo karon. Yes, baguban-uban ta sa ato ang podcast nga kining baruganan. Matag simana nga inyohang madungog ang mga issues nga among hatagan og among opinion og baruganan. And syempre, kauban nato si Joel. Hi, Joram. Hola. Hi sa inyong tanan. Kuyo. Pasensya mo nagkulitog ko sa kuang cellphone kay kuan ba kanang akong gitanaw akong kudigo 69 man gud ang gibutang. Sa 69 ang Ilay kay guro na katawo kay Ruth. 69 days 69 days before Christmas. To be exact, Ah, 68 days and 3 hours kapin. Kamog Mm, yun. okay. oy, wala, Bomas, wala ka. wala Lai. wala na ko nag-account sa sa Christmas, pero thanks for reminding us nga happy to the end gid ang Oh. atong Christmas. Yeah, salamat Eh, kayo, sir. nga nakapaspas ang atong panahon, 68 days na lang di ay mag-ano na, magpasko na. Archel, please ready na nga to ang mga regalo din ha sa atong mga Al ina. ala alangan ba pag-abot na ako diri sa balay, mo pa'y pagsigar ako sa suga Hmm. ni andar dayon ang mga caroling. Na day mga bata nangarol. Ingon ako Hmm. sa ingon ako sa ila nga layo pa man ang Christmas. Hmm. Yan na sila beer naman sir. Hmm. Tama. O Nigtugtog October na gali. gani si Marichan atong September 1. Awan ako katingog. So likuot na lang ka og nihatag ka. Ko wa mo Hmm. sila katingog kay 2 pesos ra akong giantag. Oh, muy kwarta. Ug ako ato ingnon ako, kuri puting balaya, naon Wala, sa na. perti po na pasalamat nalipay po ko kay perti pasalamat sa mga bata. Uy, nabi Nakanta mga po bata sila, karon thank nga sila you. mudawat og tag piso tag dos kadto nang Hmm. tug 5 Oh, 5 Ang Gs diha, ba ang na. ang diha, sir, nangaruling na. Diri pod sa oh, moa. Sige na, karong hapit na pod manuktok sila kay ngano. oh. Halloween na pod. Manuktok rin Mm, sila, haluktok. Kay Ah, mangayo og chocolate. mm, sus kanang mga kultura sa laing nasod ba? Mahilig ra ba ang mga Pinoy ana maggaya-gaya? Di ba, oh, Ma'am Ruth? Mga hotel, mga mall, di ba unsay buhaton nila? Unsa ganina kanang ginahimo nila kada before siya Treat, sa treat kanang and during treat. Halloween bitaw? Ha? trick Ah, or treat. treat Trick and or treat. treat. Oh, Ah, di man na diri sa Pilipinas, wala man tayong ana. Mm. Gaya-gaya. Ultimo ka Eh, ng mga pangalan bitaw sa kanang full moon. mm. oo. Unsa na sa inyo Archel Bisaya dito sa kuan Bayugan. Unsa na dia sa Bayugan kanang full moon. Wala may kuhan sa mga full moon. Kaya Bisaya ba? Bisaya sa full moon. Bulanon? Bulanon? Ay Tibok. dubliha. Lahi kay ka ha. Ganina pa mong Bulanon? duha dia. Tibok bulan. Mm. Bulanon. Oh, Oh, Bulanon napoy eh. bulanon. uban takdol. Mm. Mm-mm. Patay ta ng Oo. Bisaya, ani mo ka Bisaya na ba nimo taga La, Occidental? lalom ba lalom. Ah, Pero diri sa tos Pilipinas full moon na wa mm. Mm-mm. gilain bulanon, kabilugan ng buwan, mura gina Mm. diri sa Pilipinas. Pero kakita ni mga Pinoy nga dito sa amo sa Amerika na ay blood moon, Mm. na ay Crescent sabana moon. blue moon, Mm. na ay Isos Mario Joseph gigaya-gaya na pod magbalik-balik kada tuig. Blue moon ngayon, sa tawag nila na kanang 'di ba January, February, March, April, lain-lain man nagpangalan. So dito sa Amerika, lain-lain sa Europe, lain-lain pug Mm-mm. pangalan. So ang gisunod sa mga Pinoy, kani mga Amerikano, muna karong inig bulan, Mm. bilugan ng buwan, ila na po ng pangalan.
Timan pangalan na po na nila. So, kuan na, kanang gaya-gaya na sila. Ang tinuod na kabilugan ng buwan ra gyud na siya. Aha. Bulanon sa to, takdol sa mga katigwangan, di ba? Mora na siya. Ay magtuwa na Okay. mga unsa nila mga moon din na. Di Unsa ba? baka Ako lang na Mo nang nasingit, ma'am, kay mo nang ang mo nang hilig pud pod na sa Pinoy, sir. Mo nang hilig pod sa ato mga Bisaya, salmon. sa salmon. Di, ang paingon salmon sa sa to, ang salmon sa mo sa bukid, tinapa. tinapa. Tinapa Tinapa. Di ba? Ang salmon, Isa ka, ang salmon utang sa akong bugas gabi kanang 5 ka saksay salmon nga mo. bugas. Oh. Oo. Mm-mm. Mo na tinapa na siya sa mua salmon. Mm. Okay. Pero dito sa laing nasod salmon. Salmon. Mahal kay di ang Unya, salmon. mahal. Pag-abot Yeah. sa Pilipinas, ulo na lang. Ulo na lang. Halos 400 pesos ang kilo na sa mall. Tinood. Di ba? Okay. Kaon po mo na. Sige guys, Oh. mga onsa ni among topic kay niabot kami sa salmon. Pero today gawas kini mga balita no dinhi sa Davao City, Archel, para sa information nato dinha sa Canada, na kini nga statement no ni Congressman Paulo Duterte after na gidismiss sa Department of Justice ang mga kaso against Antonio Trillanes. Si Antonio Trillanes, so Idemanda na to ng imuhang kuan, matumig Department of Justice, idemanda na mo ng imuhang internet Imong service service. provider dia. Murag. Kuyawan ko, Sir Archel, kung ako ba mo yung naputol, attrition, indirect secretary and nanguli. To wala na naminaw. Nawala na siya. Imong Nawala iputol? nara. Kana, Ha? nana. Otro ha. Balik na siya, balik. Otro imong informasyon, ma'am. Abracadabra, Boo! balik. Balik. Okay, so usbo nato no. Balik. Department of Justice today nag-dismiss sa kining libel case no nga gi-file against Antonio Trillanes. And yes, ayo gahaha diha. Kabalo biya ka sa Pilipinas karon, Joel. Ang imposible mahimo nang posible. Wala na imposible sa Pilipinas karon, Joram o Archel. So nagpagawas og statement dayon si Congressman Paulo Duterte tungod kay after 7 years daw and almost a full-blown trial, the DOJ did a 360 and reversed its earlier resolution indicting Antonio Trillanes for libel signed by no less than the DOJ Secretary and now Ombudsman Boying Remulla. Talk about timing, sabi pa ni Pulong. It seems the DOJ has finally found its true calling, not as the defender of the law, but as the protector of the political ally of the administration. Dismiss the cases against Trillanes? Of course, that's the new justice system of the Philippines, one where friendship and political accommodation trump accountability. Mga judge at justices, pwede na kayong mag-resign. Kanya-kanya na ng DOJ at ng Ombudsman ang buong batas ng Pilipinas. Kayang-kaya na ng DOJ at Ombudsman ang buong batas ng Pilipinas. So this is not justice. This is reward. A reward for loyalty to the right people, for serving the right narratives, and the Filipino people see right through it. If this is the standard of integrity that the Ombudsman and DOJ wants to uphold, then perhaps lawyers should go all back to school, because clearly these people in the administration are rewriting the law to favor their friends. Our justice system deserves better than the Ombudsman and the DOJ who play politics instead of protecting the truth. Brief comment niyo dyan after itong dismissal ng DOJ sa libel case against Trillanes. Kung ako yung mabukutan noon, siya ako ang kuan din na kining stand o baruganan na ako ang issue. Wa mo gud ako mabasa ang unsa ang decisions, ang resolution sa Department of Justice ngano ilahang gidismiss ang case. Mao na nga di kay ko ka hatag sa ako ang kuan no kanang analysis sa kuan. Labi na kay medyo kuan siya, legal siya. Pero sa side sa political, ayan, diya ta mo anchor na lang sa ato ang baruganan. Kuan man siya kung
kung Pero nanay kuan Joel, kaniya kadali ha. reading the statement of Congressman Pulong, kini nga kaso si Mm. Trillanes na-indict na ni siya during Remulla's as DOJ secretary, na-indict na ni siya. 7 years na ni siya nga kaso. So gibaliktad nila 360 degrees gani ang pagbaliktad sa indictment. So karon gidismiss gid ang libel case against Trillanes. Unsa bay pagpasabot niya sa kuan kaning gi-reverse gi-withdraw sa Department of Justice ang ilahang kaso? Di, gidismiss gani, Tama ba? gidismiss gani ang kaso. Di kay Gidismiss ang gi-indict kaso. gi-indict naman ka Kaya nila na sa korte. kaya nga sabi ni Pulong 360 reversed ang Grabe. kaso after the indictment. So karon gidismiss siya. So na-indict na siya ha. Si Remulla ang nag-indict 7 years ago. Pait kayo nga pamalandungon, lalong kayo ng pamalandungon. Kanang isipan og maayo bitaw nga kanang ha? Grabe ka dugay. Unya pagkatapos ma-dismiss lang di ay. Diba? Ingana gyud ay ka dugay mag-isip og dismissal sa kaso. Kung walay kung walay ebidensya, dapat kani Mm-mm. adto ra gi-dismiss na. Unya kung Gibahidan ga. kung Gibahidan gyud nagpolitika, sir. kana may kuan din na no. Kung politika ang hinungdan ana nga dismissal sa kaso, Mm-mm. labaw nga dili siya maayo. Tinuod. Diba? So pwede pa man siguro na I don't know kung napay remedy din ha no kung i-file na siya mag-file og petition dito sa higher kuan courts. Mm-mm. It's either Court of Appeals or Supreme Court. Kung pwede ba na siya nga naay Mm-mm. gross unsa bay tawag na dia abuse of discretion. Di ba? Tinuod. So pwede na ma-reverse pod sa korte. Pwede man na ingon sa korte o kaya sa Supreme Court o sa Court of Appeals nga, oy, prosecutor, i-file nyo ng case. Tinuod. Diba? Mm-mm. Kinay, nakita na mo nga nay something din na, balikan, review ni mo, i-file lang case. Let the court decide. Tinuod. What do you think, Attorney Chel? Ay, dili man day ka sa Attorney Chel. Attorney Chel man day ka. Sabi ko si Attorney Oh, Chel chill ka. joke, no? Joke no, man ito. Sorry, dili ko abogado, pero Go guys, kay naputo lang ako. Pero okay, I'm back. idemanda Na, kana mo libelous kay na Ma'am Ruth. isa pa na. Pwede na to na Libelous i-reverse. kay na. Ang prioritize nang ko ano. Lahi Nganong ng kaso. gitanggal ka? Okay. So nawala ko. Pwede na to ano no. So Chel, anong sa baruganan ni mo to? Sama sa giingon ni Sir Joel nga kung i-base na to sa political side, bias gyud siya. Mayngon kog bias gyud siya. Kay sa karon murag gituman naman to nilang giingon nga you need to bend the law. So, Wala na di ba? na Murag bending the law na ginangato ang peg karong mga panahon. pila ka tuig nga kaso sa dali ra nga oras o higayon igo ra nila gi-dismiss, gi-reverse 360 pa pastilan. Di basta-basta. Kay gani mo nang kanang kita ba nga kanang murag gianad gani ta ni ani nila nga kining ani nga itong mga balaod nga pwede na mabaliko-baliko no nga kanang maghuna-huna na lang tahala lahat ng mga kaso nga naka-file basta involved ang mga Duterte, either complainant or respondent, wala na tayo ma-expect sa ato ang batas because grabe gyud, too much politics gyud ang nag-iral no sa ato ang governance karon. So kana ang makadismaya ba? Tinuod yun na. So, unsaon taman, Okay, mo naman yung desisyon nila. no? O pwede pa ba na siya nga naa sila o pwede pa na maka-file sila og motion for reconsideration? Let's see kung unsay mahitabo no sa kaso. But anyways, biyaan sa tana tungod kay good Kadit lang, singit ko lang. Ganin na akong giingon siya ma'am, no,
wala na ako mabasa, wala ko'y document na gunitan about sa dismissal ug ang nature nga case. Ang ako Mm. lang ano kanang kinahanglan siguro nga kung ano sa part sa complainant siguro i-elevate na siya kung napay option nga ingana ha. Ako lang i-clarify na ano kaning dapat siya i-pursue na siya kung tan-aw nimo na agree ka sa ingana nga reklamo kinahanglan i-pursue nimo na i-elevate nimo up to pinakataas-taas nga level din na Level. para Mm. okay kung ang Department of Justice naga rule sila sometimes maghatag sila og reversal or affirmation sa kuan kining ruling sa resolution sa mga uh, prosecutors kisa may mas labaw pa sa Department of Justice so pwede pa na nila nga kuan elevate labi na kung ang imong tan-aw political ang reason so naay abuse of discretion or grave abuse of authority nga gamit. I hope nga kuan ha. Kana ha kung mo pasar dito. So dili man ko abogado ha. Na disclaimer. Pero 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 as we also hope no ako I hope nga wala joy ka nang ingon ta ba nga involvement sa politics din ba pero nakita naman ko nato ang sitwasyon nato karon ba kanang makadismaya na jud kaayo siya but Mm. anyways let's see kung naapay remedy no nga buhaton ang sa tawag ani ang complainant no kung pwede pa sila maka-MR di go laban Pilipinas. Okay.